Sige, sagutan. Sa ngalan samahan sa anak at sa Espiritu Santo. Amen. Punos kasanya ang imuhaon at doon ka ang tunay David laging maya pamahulayan kaning kalang di ka magliton kang kalibutan dakit mo hanang kagalanan sogdanang David walog sa luha kay lumalabay ayam tanan. Sunod na ako ang tanan, gikan sa kailanman, sa akong kaguol, nagasangpit ako kanimo, o Ginoo. Ginoo, pamatiya ako, Pamatiya ako, dungga ang akong pangaliya. dungga akong Kung imong pamatiya. gitimanan, ang among mga sala, Ang mga sasakit. kinsay dili masilutan. Kinsay dili masilutan. Apan gipasaylo mo kami, Apan gipasaylo aron kami. matinahuron kaming musugot kanimo. Aron matinahuron kami. Nagulat ako nga mahinangpon Nagulat ako nga sa manabang sa Ginoo, sa nabang sa ug misalig ako sa iyang pulong. misalig ako sa iyang puso. Nagulat ako sa Ginoo, Nagulat ako sa labaw pa sa kamahinangpon Nabaw pa sa kaysa magbalantay kaysa nga nagpaabot sa kabuntagon. magpaabot sa punta. Israel salig sa Ginoo, Israel sa kay ang iyang gugma walay paglubad. kaya niyang gugma. Ug andam siya kanunay pagluwas, Nagandam siya kanunay. luwason niya ang tanang katawhan Luwason niya ang tanang katawan. sa Israel sa tanan nilang mga sala. Sa tanan nilang mga sala. Ang pahulay nga dayon ihatag kaniya o Ginoo. Kitang tanan og itugot ang imong kahayag. Walay undang nga magabanwag kaniya. Ang Ginoo mana kaninyo. Manaw sa kanino. Magampo kita o manluluwas sa kalibutan kinsa pinaagi si mong cross o bililong dugo. Kitubos mo kami luwasa o tabangi kami o Dios. Ikaw ang among walay katapusang paglaom. Ang among dalangpanan sa panahon sa kalisod. Ikaw sa kabanawan o kinabuhi kinsa sa tanan. Nga musalig kanimo, mabuhi bisan tuod siya mamatay. O ang bisan nga buhi nga nagatuo kanimo, dili mamatay sa dayon. Ikaw nagatudlo kanamo pinagi sa balang apostol, nga dili baguol sama sa katawhan, nga nawad-an sa paglaom. Alang niadtong gipahulay diha kanimo, nga painugsanon kami nagaampo, nga unta kami imong bangunon, gikan sa kamatayon sa sala, ngadto sa kinabuhi. Pagkamatarong, ug itugot, nga sa imong alagad nga si Bete, kinabo sa ang kinabuhi nga dayon. Amen. Mga igsoon, dili kita maguol ug mawad-an sa paglaom. Tungod kay ang Dios, diha kang Kristo mao ang Ginoo sa kabanhawan ug kinabuhi. Og pinaagi sa kadagaya ang iyang kaluoy, iyang banhawon ang patayng lawas ug gihatag kanila ang walay katapusang kinabuhi. Ang Ginoo magabuntog sa kamatayon diha siyang kadaugan sa kabanhawan ug magapahid sa mga luha sa tanan nga mga aping nga pagapapason gikan sa tanan nga suok sa kalibutan ang tunglo sa katawhan.
Sila di nagutumon o kahauhawon sa kainit sa adlaw. Dili na makasunog kanila kay ang kordero. Maguna kanila o magdala kanila ngadto sa tin-aw nga buhi nga tubig. Sama nga ang patay nga lawas itugan ngadto sa lubnganan aron mobalik sa yuta, sa agiw o sa abog. Kitang tanan, kami kanimo o Ginoo, Kami kanimo misalig misalig. o ayaw kami intawon Ayaw kami tao. pasagdi. Pasagdi. Ang pahulay nga dahil nihatag kaniya o Ginoo kitang tanan. O gitugot nga imong kahayag, walay undang nga magabanhaw kaniya. Ang kalinaw sa Ginoo mana kaninyo sa ngalan sa langit nga Amahan. Amen. Amen. Sumala sa gitudlo sa atong Ginoong Jesucristo sa akong pagsalig, magaampo kitang tanan. Kataon na to nga Amahan namo. Amahan ang anak ka sa langit, pagdayon ang imong ngalan, umabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta, maingon sa langit. Ang kalanunan mo sa matag adlaw, ihatag ka namo karon adlaw. Upasayloa kami sa among mga sala, ingon nga nagapasaylo kami sa mga nagkasala kanamo. O dili mo kami itugyan sa pagsulay. Hinunoan, luwasa kami sa dautan. Kay imo man ang gingharian, ang gahom ug ang himaya, hangtod sa kahangturan. Amen. O Ginoo, kinsa ikaw mao ang Dios sa mga buhi. Ang Ginoo sa tanan itugot ngadto sa tanan nga nagbangukan. Labi na ang tibok nga banay nga hintungdan ug ang tanan nga niya karon. Ang pagtuo ug kalig-on diya sa pagsalig sa imong dako nga kaayo. Pasayloa mga sala nitong ipanaw gikan ining dumalabay nga kinabuhi ug ngadto si mga lagad nga si Betty. Ihatag imong pasaylo ug walay katapusan kalinaw o pagpahulay. Amen. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo manaunta kaninyo sa ngalan sa Ginoong Dios nga mo'y nagbuhat sa langit o sa yuta. Ato na siyang katon sa simbahan. Di para nadaan ang kwan. Kisa may mong arsa ng kuwan. Una lang ko dito ha, kay sugaton ko na ako dito sa putahan. Lena Mors.